Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang ugayod ko kang Jesus. Hangtod na ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudang ugayod ko kang Jesus. Hangtod na ako mahiabot na,
sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay. Kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus kayo ng maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag adlaw iya kong kuyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak. Sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangup gayud ko kang Jesus. Hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m.
God be the glory. Mayong gabi sa tanan mga igsoon, mga higala, ug aniasab kita karon sa lain na pod nga programa. So sa ka pribilehiyo nga imong gihatag kanamo, may imong mga pulong, may pahayag na usab pinaagi sa Cebuano Broadcast intak na sa kagabion. Among ginapangayo ang pagpanguna sa imong balang Espiritu Santo, mo'y magapataliwala, magapanguna sa tanan nga mga paminaw, sa mga anoint sa ilang naunang kasing-kasing, sa ilang pagsalod sa mga panalangin spiritual na imong giandam alang kanamo intak na sa kagabion. Bisan pa kanamo ang mga operators, ang mga anchors, ang maghahatag og presence of mind sa kanunay, bisan pa sa mga operators. So ang internet connection nga kusog o Diyos na mong ginapangayo nga nakanimo aron walay mga kababagan sa imong bulaton ng takla sa kagabion. Ang kadaugan, ang kining ginalauman, kaya gini among ginapangayo, pinagi lamang sa pangalan ni Jesus sa mahal ng mga Diyos. Amen. Amen. O karon maigsoon madto kita sa pagtimbaya sa mga pagbasa sa mga pagtimbaya sa atong mga igsoon. O kalipay ang mga igsoon nga among mabasa ang inyong mga pagtimbaya nining takna. O gikan kay igsoong Jesus Dakil Batalya Jr. Mayong gabi mga igsoon, watching from Vancouver, Mississippi. Mayong gabi kanimo igsoon diyang dapita sa gawas sa nasod diya sa Amerika. O kang igsoong Peter Magunday o nagkatanaw usab siya gikan diya sa Bonifacio Congregation sa Kiblawan, Sulok, Davao del Sur. Palihog ko, operator. Amen. O salamat wala pa siguro yung mga nagpaabot sa ilang mga pagtimbaya. Amen. Dapat tayong mga kauban, Brother K, itong i-greet si Sister palihog ko, Sister Hazel Joy Kahandok, matutpaniya, mayong gabi mga igsoon. Gikan niya siya sa Cagayan de Oro Congregation. O kauban sab nato ang atong kauban nga igsoon nga angkor usab matutpaniya. Hello sa tanan nga Cebuano sa kalibutan. Ako gitimbaya ang pamilyang Abuhon sa Iligan ug si Alvin Nuete nga nagahigop og kape. Amen. Salamat Brother Nico Yap sa imong mga pagtimbaya sa itong mga igsoon gikan na sa Iligan o kang Brother Alvin Nuete. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta, pagtanaw sa pagpaminaw sa buluhaton sa atong binga Dios. Kauban sab nato si Brother John J. Ramos gikan sa Mulabi Congregation. Salamat sa iyang kanunay nga pagsuporta sa buluhaton sa atong binga Dios sa kahanginan. O last na atong i-greet karon mga igsoon, ang atong igsoon Brother Luis Gamboa gikan pa sa Ibaan Congregation matutpaniya. Maayong gabi mga igsoon. O salamat kayo sa mga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan. Atong makita gikan sila sa nagkalain-laing mga lugar o andam gayud sa pagsuporta kanunay sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. So akong ibalik kang Brother K ang higayon. Brother K. Salamat igsoon. O padayon namo kamong ginaagahat o ginaimbitahan sa pag-like o pag-share o pag-subscribe sa atong page. O pinaagi ni mga minamahal, mga igsoon, atong may paabot usab ang ebanghelyo sa atong buhi nga Dios. Ngadto sa mga sa social media nga bahin mga igsoon. O uban sa atong YouTube channel. O pinagi mga igsoon ini sa mga mensahe sa mga kawitan, mahimong mapanalanginan ang mga usab. O mismo kita mga igsoon.
mahimong matagbo sa mga pagpanginahanglan. Balik ka na may igsoon. Amen. Salamat, Brother Key. O karon mga igsoon, atong masaksihan ang kadaugan sa ika-35 ka anibersaryo sa buluhaton sa atong buhing nga Dios dito sa Recuerdo Nueva Ecija. O atong saksihan mga igsoon ang video highlights nga giandam sa atong mga igsoon alang sa kadaugan sa mong buluhaton. Amen. Salamat sa kadaugan sa buluhaton sa atong buhing nga Dios. O salamat nga nagmadaugon atong mga igsoon gikan sa Recuerdo Nueva Ecija. O among mga pagampo mga igsoon ang pagpadayon ninyo sa inyong pagpangalaga dinha kaniya na may mong magmalig-unon pagalit kamo labi nang 35 years na mga igsoon ang ilang pangidaron sa Iglesia sa Dios itong Lapita. O daghan mga kaigsuonan ditong Lapita o bunta nga daghan pang maluwas nga mga kalag ditong Lapita sa Recuerdo Nueva Ecija. O ako ibalik ang Brother Key ngayon. Brother Key. Salamat igsoon. O karon makadung tag usa ka awit nga pag-awiton sa mga kabataan sa Dumingag Congregation. O kini nagauluhan ang kinabuhi sa tao. Atong paminawon mag-igsoon ang mensahe. Amen. Siyang mahanding na batunan, maoy atong katagbawan. Siyang pahulay kalinaw sa tanan nga mga adlaw. Dihas Ginoo walay butang di mahimo. Kinabuhi
walay butang di mahimo. Ang tawo walay usang maayo, kay ang tanan kaliwatan ni Adam. Ang kaluoy sa Ginoo kanato mao'y nagbago, tanang mituo kaliwat man ni Kristo. Ang kinabuhi na sa Dios mao'y walay pagkatapos, siyang mahanling na batunan mao'y atong katagbawan, siyang pahulay kalinaw sa tanan nga mga adlaw. Dihas Ginoo walay butang di mahimo. Amen. Salamat sa Ginoo sa mensahe sa mga awit nga gipaabot ka nato maigsoon nga ang kaluoy ra gyud sa Dios mo'y atong paglao meaning kinabuhi aron nga kita makabaton o kinabuhi kung walay katapusan. O ipasabot ito maigsoon nga dili ka magsalig sa atong kaugalingong pagkamaayo, dili atong kamputon ang pagkamatarong kaiya sa Dios. Amen. Aron nga atong makabot maigsoon unsa gyud ang katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. O ato nang hiyata usab sa atong igsoon, Father JP. Amen. Salamat, Brother Key. O salamat sa mensahe sa atong Panginoon Diyos. Pinagi sa mong awit. Kung sa awit pa lang, mga igsoon, na panalangina na kita. O, ako nasayod nga doon na paidaghang mga panalangin spiritual, nagiandam ang Diyos sa alang kanatong tanan, hintak na sa kagabion, o nang among ginahangyo, ang inyong pagpadayon sa pagpaminaw sa programa sa atong buhi nga Diyos. Karon mga igsoon, diha ta mong padayon sa unahan, natay mga importante kay nga mga buluhaton o malabot, o among ginaawhag ang matag usa nga atong ikiling, ang atong igdulungog. Kay importante kayo nga may bawaan nato kini kay ang tanan imbitado, tabi na sa mga kaigsunan, ikan linit sa Mindanao, mga kabisayaan, ikan sa nagkalain-laing kongregasyon, ginaimbitahan niining mga buluhaton. Una mga igsoon, karong malabot nga adlaw Sabado ug Domingo, October 18 ug 19, ang isa ka gabi nga revival o ikaduha nga tuig na Thanksgiving sa Iglesia sa Dios dina sa lugar sa Molabe, Zamboanga del Sur. Kung kanang adlaw Sabado mga igsoon, importante kay nga naa na ang mga igsoon kay sa adlawan pa lang na buluhaton sa mga kabataan sa morning o sa udto hangtod pagkahapon adunay seminar alang sa tanang mga adult o alang sa tanang mga kaigsunan. O pagagabihan ng mga igsoon sa kagabi nga revival o pagkaugma ang ilahang ikaduha nga Thanksgiving. O sa sunod na po nga pagka Domingo, October 25 and 26, Sabado gihapon o Domingo mga igsoon, isa ka adlaw nga seminar o revival service o sa pagkagabi sa Sabado o ikaduha usab nila katuig nga Thanksgiving sa Iglesia sa Dios dito sa Langanase, Pasandalan, Lebak, Sultan Kudarat. Kung magkasing-edad rin mga igsoon, kining duha ka buluhaton sa atong buhi nga Dios, ang Molabe sa mga del Sur o ang Lebak, Sultan Kudarat. Atong iyang po mga igsoon, ang kadaugan sa mga buluhaton sa atong buhi nga Dios, sabi na ang mga kinahanglanon nila pinansyal o kinahanglan ng pinansyal usab sa tanang mga nagplano nga motambong among atong iyang po nga ang Dios ang hatag niining tanan mga igsoon aron nga mahimong matabangan nato sa pagsuporta ang iyang buluhaton kini magmadaogon.
O ang dugang mga announcement akong igahatag ang gayon ka sa akong ko-anchor, Brother Key. Salamat igsoon. Og sa sunod usab nga simana ana may igsoon human sa bulaton sa Libak Sultan Kudarat sa October 30, 31 og sa November 1 mausab ang gipaabot usab nga bulaton sa mga kabataan dinhi sa Mindanao. Amen. O gatong yan po may igsoon ang mga bulaton. Diyos may magandam sa mga pagpanginahanglan. Labi na sa mga igsoon nga magabiyahe. Alang usab sa pagsuporta sa mga bulat. O Amen. ang patama may igsoon tungod kay ang mga kabataan sa dinhi sa Mindanao padayon nga nagaprepara usab sa mga kinahanglan. O sayo kamatagusa nga gyud may igsoon sa mga bulaton. Sa pipila ka mga katuigan, naundang ang pambulaton sa kabataan sa mga kabataan. O padayon natin ang pamigso sa mga magtiayon nga mo'y gihatagan o responsibilidad alang sa mga kabataan o bansab sa mga delegado mga igsoon. Kaya ito yan pa, mga seminar, mga pagtuon, o kanang mga pagkabaton sa mga adlaw mga igsoon, mahimong mapuno ang mga kabataan sa mga panalangin. Amen. O sa padayon mga igsoon, sa adlaw Lunes, kada Lunes mga igsoon, aduna kitay online prayer meeting, o kana magasugod sa takna sa ika-8 sa kagabion. Para nato may igsoon niyang mga bulaton, katong suportahan kini o pwede ka po may paabot nato may igsoon ang atong mga panginahanglan sa Ginoo niya ng panahon na. Amen. Balik ka na may igsoon. Amen. Salamat, Brother Key. O salamat sa atong buhi nga Dios ditang mga importante kay nga mga announcement. O karon mga igsoon padayon ta sa pagtimbaya sa atong mga igsoon nga nagpadala sa ilang mga komento sa comment section. Atong timbayaon ang ato igsoon nga nagalantaw gikan pa sa YouTube channel. Matud pa niya maayong gabi sa atong tanan. God bless us all. Sister Josiah de la Serna. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios. It's kauban sab nato karon si Sister Anita Gasita, matod pa niya, amen. Salamat sa atong buhi nga Dios nga siya na panalanginan. Ug kauban sab nato Brother Charles Adrian Esteria, gikan pa ni siya sa Summer Congregation. Salamat sa atong buhi nga Dios nga kamo kauban namo intak na sa kagabihon. Kauban sab nato atong igsoon Sister Nida Blanco, matod pa niya, amen. Maayong gabi mga igsoon gikan sa Dumingag Congregation. O Brother Key? Salamat igsoon atong ipadayon sa pagtimbaya ang atong mga igsoon. O kang igsoong Bemben Logan. Maayong gabi mga igsoon. Salamat kani mga igsoon sa padayon nga pagsuporta. O kang Elizabeth Dapon, maayong gabi sa atong tanan. Dalay ko ng Ginoo. O kang Jessica Magunday, amen, maayong gabi mga igsoon. Kami gabi usab kanimo diya sa Bantak Congregation. O kang Ani Gamboa Beroya, maayong gabi mga igsoon. O maayong gabi diya sa Batangas Congregation. O kang Dranuel Gray, amen. Maayong gabi usab kanimo. Balik ka namin mga igsoon. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios. Karon mga igsoon, maadto na kita sa pagtimbaya sa atong mga kaigsoonan nga nag-celebrar sa ilang adlaw na tawhan nining simanaha o atong tan-awon ang birthday greetings alang kanila mga igsoon.
Amen. Salamat kay sa atong buhi nga Dios na atong mga kaigsuonan sa nausab ka tuig ang gidugang sa Dios nga na kanila. O ngayon lamang mag-celebrate kita mga igsoon kay ang adlaw natawhan sa usa ka tawo ngayon siyang pagapasalamatan sa atong buhi nga Dios. So labi na gayud nga naata sa kamot sa atong buhi nga Dios. Manang happy birthday kaninyo mga igsoon. Wala mi laing mga pag-ampo nga kaninyo ang kamo magpadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios o hatagan pa mugtaas pa ang kinabuhi alang sa padayon nga pagpahimuot kaniya pagkinabuhi nga adunay pagpahimuot sa atong buhi nga Dios. O sa padayon nato mga igsoon akong gihatag ang higayon kang Brother Key sa pag-introduce sa usa na usab ka awit nga atong madungog mga igsoon. Brother Key. Salamat igsoon. Og ay hata makapaminaw sa pulo sa Ginoo. Maminaw sa tag usa ka halad awit nga igahalad sa atong igsoon Brother Christian o Brother Mark. Og nagaulahan kini kaluwasan gihatag. Mahigong alipang ba ang mga balas sa baybay mahigong nga perlas na matapon sa sala ako nang igawas kung wala Amen. Salamat sa mong minsay, sa mong awit. Tinuod yun nga ang grasyang kaluwasan gihatag sa atong buhi nga Dios. Alang ka natong tanan, bisan dili man kita ang ngayan kay itang tanan nakasala ngadto kaniya. Pansalamat sa Dios nga gigugma niya ang tawo nga nasa kasalanan.
Padala niya ang bugtong anak aron nga mamatay sa krus sa Kalbaryo, mabanhaw gikan sa mga minatay, aron kitang tanang mga tao adunay access sa grasyang kaluwasan nga diin kung kaniadto na imposible nga ang tao maluwas gikan sa kinabuhing pagkamakasala patungod sa kamatayon sa atong Ginoong Kristo sa krus sa Kalbaryo. Pwede na mga igsoon nga ang tao di ay pwede na siyang mawas gikan sa kasalanan. Kung magkinabuhi nga balaan, kay mo gyud kini ang kaubuton sa atong bigang Dios alang kanatong tanan. Kung karon mga igsoon, ako nasayod nga pandam na ang atong kasing-kasing sa pagpaminaw sa mensahe sa atong bigang Dios. Ug akong ginalauman ang matag usa nga unsa man ang atong ginabuhat karon, asa man ta karon, ato sang ipadaplin ang ato mga ginabuhat aron sa pagpaminaw, maghatag og full attention sa pagpaminaw sa mensahe sa atong bigang Dios. Igahatod kanato naagi sayang ulipon nga pastor gikan sa Sulog Congregation, Sulog Davao del Sur, Brother Edcor Coraraton. O atong paminawon ang mensahe nga giandam alang kanatong tanan. Maayong gabi sa tanan sa mga kaigsunan nga naminaw aning atong live o kini Cebuano broadcast nga nakataban og dako sa daghan nga mga nakadungog sa ebanghelyo. Pulong ni Ginoong Kristo labi na ang iyang dakong plano nga ang tao mahawas gikan sa kasalanan, mausab ang dagan sa kinabuhi, mahimong matarong, mahimong Diosnon, mahimong balaan karong panahon na samtang nakapaabot sa pagbalik ni Hesus sa kalibutan, sanglit siya may sagman nga mobalik siya sa kadugigayon aron kuhaan ang iglesia. Kumusta ka mo mga kaigsuonan? Dugay-dugay na wala ako makapanguna sa Cebuano broadcast pagkaroon gitagan og gayon. Salamat sa Dios ni panahon na karon. Yan nagkasabulan sa Oktubre, o tinuod katapos na kining tuig 2025. Ug matuod man na ang mga paghitabo karon sa tibuok Pilipinas nagkagrabe mga igsoon, trahedya nga kalanlain, linog, gutom, baha, bagyo, korupsyon ug uban pa nga mga paghitabo. Kini pang pagpamatuod lamang sa pulong ni Kristo nga ang tanan maghitabo gayon o namatod ka niya sa kalibutan kamo adunay mga kagulanan apan sumalig kamo gidaog ko ang kalibutan. Muna nga doon tayo inspiration ng mga kaigsunan ng minaw karon, ang tanaw karon sa nining broadcast na itong gihimo nga sa kalibutan kita may mga kagulanan. Tinood gayon, kita may mga kagulanan. Kanusalan ang linog sa Cebu, gisundan sa sunog sa Davao na pagdaghan sa mga panimalay ang naugdaw o paghatong adlaw gilinog po kita sa Davao Maniego o 7 punto na intensity sa linog ng mga panghitabo o mga igsoon na dili man tinuyo apan sa kinaiyahan. Busa kini tanan pagpahinumdum sa Dios kanato o labi na niya itong mga tao na wala gyud pagtagad sa pulong sa Dios na sa kadugay ng panahon kini gipahayag man o ipamatud-an sa mga nakasinapi na sa kaluwasan gikan sa kasalanan kabaguhan sa kinabuhi. Apan ang uban walay pagtagad, walay paguna-una sa mga buting espiritual nga mo pinaka-importante o pinakabilihon sa kinabuhi sa tao. Sanglit kini atong lawas adunay kamatayon, adunay katapusan. Apan ang mga butang espiritual nga walay katapusan sumala sa pulong ni Jesus. Karon sa atong broadcast ng igsoon alang sa tanan, kini alang sa mga magtotoo o ilabi na sa mga dili magtotoo ang atong pagatunan ning oras sa kagabion. Akong basahon ang teksto nga atong mabasyan karon sa atong pagtuon kini niya sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 13 o 14. Mao ni nasulat. Apan ang tanang pangabutan kung pagkabadlongon ginapasundayag sa kahayag kay ang tanan nga gipasundayag mao ang kahayag.
Tungod ini siya nagaingon, pagmata ikaw nga nagakatulog o gumangon ka gikan sa mga minatay o si Kristo maghahatag, maghayag kanina. Ang atong tunang karon mga igsoon na kuluhan o nahikatulog tungod sa kasalanan. Tinuod, ang kasalanan mga igsoon mao na pinakaseryos na nanghitabo sa tibuok kalibutan sukad pa kaniadto sa panahon sa atong ginikanan si Adan ug si Eva. No? Muna itong hitabo mga igsoon na unta kung wala sila makasala, dilin tayo na ang dagan sa kalibutan. Apang tungod sa ilahang gihimo nga pagsupak sa kasubuan, ang sala misulod sa kalibutan. Sa di pagta magpadayon, atong pangayon ang pagpamuna sa Espiritu Santo, nini atong pagtuon sa pulong sa Dios ning orasa karon. Amahang nga mahigmaon sa mga tanan, salamat sa higayon nga kami makatuon usab sa inyong balang pulong, bisan sa hamubong mga minuto lamang, apan amahan kini among pagatunan aron paghatag og pahinumdom sa matag usa, ilabi na sa mga dili pa kauban sa inyong iglesia, aron amahan ilang makita ilang kaugalingon o ilang mapangulandong nga karon ay panahon sa kalibutan, panahon sa pagpungandam, panahon sa pagbago sa kinabuhi, panahon sa kaluwasan, tungkol kini man inyong gi-offer sa tanan, walay pag-undang at pag-offer nimo hangtod karong panahon na o kini among pangayon kanimo. Alam kini sa tanan, sa dili Kristiyano, ilabi na alam sa mga Kristiyano. Kini among pasalamatan kanimo mahan ug pangayo sa pangalalaman ni Jesus, ang among mahal nga Manunubos. Amen. Ingon ang Biblia nung kaigsuonan, diri sa bersikulo 15, busa magmatmon kamo, busa matmuna ninyo ang inyong pagawi nga dili ingon sa mga dili matinhoon, kung dili sama sa mga malamon. 16, nga pahimusan ang higayon kay ang mga adlaw dautan. Ang mga adlaw dautan o kana iso nga hitabo na tinuod karong panahon na. Trahedya, korupsyon, illegal nga panginabuhi sa mga tao nga nasa kasalanan, way undang amahan ang pagpaningkamot sa atong gobyerno aron masumpo lamang ang mga illegal na baluhaton sa atong nasod, ilabi ng korupsyon o nga kini karon naukay ng atong nasod na Pilipinas. Musa na hitabo mga igsoon ang mga pulong ni Jesucristo nga nasulat kaniadto 2,000 years ago o kini gipamatudan sa iyang mga apostoles sa mga taong balaan nga gihatag ni Jesucristo bigayon nga sila magsulat sa Biblia nga mo'y basihan sa atong Kristiyano pagtulunan karon panahon na. Busa ang tao nga naulipon sa kasalanan, kauban siya sa panghitabo sa kalibutan nga nag-ingon ang Biblia ang mga adlaw dautan. Ang mga adlaw dautan tungod kay mga tao, kadaghanan sa mga tao karong igsoon, billions and billions of people around the world, wala na pakialam sa pulong sa Dios. Wala na. Kung mapahayag ka sa pulong sa Dios, daghan ang dili maminaw, daghan ang walay panahon sa pagpangin sa pulong sa Ginoo, daghan ang dili dawat, daghan ang dili mutuo. Apan kung ang istorya tag mga binuang, mga istoryang kalibutanon, bisyo uban pa, daghan ang maminaw. Kanang panghitabo karon iso ang tinuod dayon. Musa natuman ang iyong sa Biblia ng mga adlaw dautan. Apan alang sa mga Kristiyano, ilabi na sa mga dili Kristiyano nga naminaw aning atong broadcast karon, salamat sa Dios nga niya kini mong buluhaton Cebuano version ng broadcast o kini atong gibuhat kada semana aron ang pulong sa Dios maihayag sa tanan. Una, gusto sa Dios na ang tao mahibalo sa kamatuoran, no? Gusto niya nga ang tao ta dili magpabilin nga inosente sa kamatuoran. Musa gipahayag ang Biblia, gipahayag ang mga pulong ni Kristo nga nasa Biblia aron ang tao masayod nga di ay nining panahon na ang Dios nagtawag sa tao. Nagtawag sa tao. O nga ang pagtawag sa Dios kini gipamatud-an sukad pa kaniadto sa karaang panahon hangtod karon sa atong kapanahonan. Kini mga igsoon ang gisulat ni Apostol Isaias o Propeta Isaias sa bersikulo 1, kapitulo 1, bersikulo 1 mga igsoon. Muni ang panawagan sa Dios
sa mga tao nga naa sa kasalanan. Kaniadto pa niya, walay undang ang Dios sa pagpahinumdom sa mga tao nga sukat ta kaniadtong unang panahon, labi na karon sa atong kapanahonan sa pagtugon, ang Dios na nawagan. Kung sa Ginoo, pwede mo panghunaw ka mo, panglinis ka mo, ibutan sa layo ang inyong daotang mga buhat gikan sa atubangan sa akong mga mata. Hulong na sa pagbuhat sa dautan. 17. Pagtuon sa pagbuhat sa maayo, pangitaan hustisya, tabani ang dinaog-daog, hukme sa matarong ang mga ilo, labani ang balo nga babae. 18. Umari ka mo karon og usahan ka paghusay nagingon sa Jehova. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagaputiyon ingon sa bibig. Bisan pa sila lubos mapula, sila mamahimong sama sa maputing balahibo sa karnero. Nanawagan ang Dios ng igsoon. Kaniadto ka sa daan tubo, nanawagan ang Dios. Apan siya hitabo ning samot ang kadautan sa dagan sa panahon. Karon lang sa atong panahon, no? Ning tuig 2025. Mga igsoon, ilabihan ang panghitabo sa Pilipinas. Nagkagrabe ang korupsyon na nahitabo, ang trahedya na nahitabo, tungod ng isog sa kasalanan. Ang Diyos doon ay mayong plano sa kinabuhi sa tao. Sa inyo niya, gusto sa Diyos ng tao masayod sa kamaturan o maluwas gikan sa kinabuhi, makasala. Babago ang kinabuhi, makabaton sa kinabuhing matarong, kinabuhing Diyos kinabuhi nga nagpasulabi ang pagkamatarong ang pagka-Diyos nun, karong panahon sa kalibutan, samto nagpaabot sa pagbalik ng Hesus. Panong sa hitabo, ibig ang tao maminaw sa pulong sa Ginoo, walay panahon. Walay panahon. Mao ni may isong karong paghitabo sa atong kapanahonan. Busa ang Dios, gipasagda na lang ang mga tao na magbuhat sa pagkadautan, magbuhat sa dili maayo, magbuhat sa dautan nga gusto nila apan kung sa hitabo mga igsoon. Gitanaw na ako sa cellphone sa mga naghitabo sa Cebu City. Daghan aning sangpit sa Ginoo niya itong paglinog. 6.9. Mupudre sa Davao. Gitanaw ko na ako sa cellphone ang paghitabo. Pagkadaghan sa nagtawag sa Ginoo nga muhunong na ang linog. Naghuna-huna sila nagkamatay na ng padulungan tungod sa linog. Apan mismo sa nahitabo. Ang uban na malikas. Ang uban walay pakialam na 7 punto na ang lindol pagkakusog sa linog. Apan ang mga ta'isoon walay pakialam. Busa nining panahon na karon, kamong ng mga naminaw, ilabi na sa mga dili Kristiyano, panahon na ang pagbalik sa Dios, ang pinaka-importante diha, ang paghinulsol Dios sa inyong mga sala. Ang pagbiya sa sala, ang pagbiya sa bisyo, ang pagbiya sa bisan unsang klaseng lami sa unod, panginahanglan sa unod, kagustuhan sa unod, nga walay pagkatagbaw. Biyaan ka na. Mga minahal ng mga naminaw karon. Bisayan broadcast mo ni Bison, nagtuo ko, nadaghang makasabot din, tungkol kay Bisayan ang atong istorya. Bisaya ang Biblia. Bisaya ang mensahe sa Diyos. Hindi gusto ang Diyos na kita maalaon. Kung dili samtang buhi pa ta, atong desisyonan ba, ang atong padulungan, atong piliyon, ang langit kagitagana sa Diyos, alang sa tanang matarong, alang sa tanang nga nagsunod siyang kabubuton, karong panahon na sa kalibutan, samtang buhi pa ta. Kaya ang tao mga ison, adunay duhang kahugna, mato pa sa Biblia, nasulat kini sa unang Korinto Kapitulo 15, na ang una, pisikal, ikaduha, espiritual. Nauna ang pisikal, o sunod ang espiritual. Sunod may tabo mga ison, na kung kita makadungog sa pulong sa Diyos, mamalandong na ba? Maghuna-huna ta, tungkol kay ang atong nadungog, kamatuoran. Pulong sa Diyos na nagasulti ka na ito, uso na itong dagan sa kinabuhi. Magkinabuhi kang matarong, magkinabuhing Diyos doon, magkinabuhing balaan karong panahon sa kalibutan. Dili magpatuyang sa atong lami sa unod, kay kanang tanan pulos may katapusan. Pulos may katapusan mga iso, naminaw karon. Busa ang Biblia nagsulti ka na ito,
Matod pa diri sa libro sa Isayas, sa mga tao nga ang gihuna-una pulos lang alipay, bisyo, droga, o ilabi na karon pagkita sa tunasod ang korupsyon. Unsay nangitabo? Naukay ang atong nasod na Pilipinas kay nabisto na kini mga tao nga kawatan sa kwarta sa gobyerno. Busa kini mo tawhana naigo sa pulong ni Propeta Isayas. Unsay ingon diri sa Isayas 29 kapitulo 8 ug 9. 8, 9 ug 10. 8. O nahitabo nga ingon sa usa ka gigutom nga tawo nga magadamgo o ganiya karon siya nagakaon apan siya nahagmata. O ang iyang kalag walay sulod. Kung ingon sa usa ka tawo nga giuhaw nga nagadamgo o ganiya karon siya nagainom apan siya nahagmata o aniya karon siya gipugdaw. O ang iyang kalag may bati o kahinam maingon man niana ang panahon sa tanang mga nasod nga nakig-away batok sa bukid sa Sion. Tanawa mga isuon, kung kita ni supak sa kasuguan sa Dios, nakig-away ta sa iglesia sa Dios. No? O 9. Maghulat ka mo o manghibulong, panagkalipay ka mo o mga pangabuta ka mo. Sila nangahubog apan dili sa bino. Sila nangagsamparay apan dili sa maisog nga ilimnon. 10. Kay gibuko ni Jehova sa ibabaw kaninyo ang espiritu sa paghinano o gipapiyong ang inyong mga mata, ang mga mangalagna o ang inyong mga ulo o ang mga magtatagna iyang gitabunan. Ang sentabo nga isuon, gibuko ni Jehova ang espiritu sa pagkatulog. Napasabot ng tao nga nasa kasalanan na ulipon sa yawa ang lami pulos sa unahuna, nasa lami sa unod, panginahanglan sa unod, nga walay pagkatagbaw, gibuko ni Jehova ang espiritu sa pagkatulog, na kining mga tawhana kung makadumog sa pulong sa Dios, walay pakialam. Walay pakialam. Ang ilang unahuna, ang ilang panginahanglan, nga walay pagkatagbaw. Busa, ingon ang Ginoo, gibuko ni Jehova ang espiritu sa paghikatulog. Pagkapait mga isuon, kung ang tao mahimulag na sa Dios, kung ang tao naalang sa iyang lamig sa unod, apan walay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa pagdawat sa pulong sa Dios, ug ang pagkinabuhi sa matang adlaw. Pagkapait mga isuon, wala nila pamalandunga ang pulong ni Kristo nagaingon, ang mga matarong langit ang gitagana sa Dios. Sa mga tao, nagbuhat siya ang kamubuan. Apan ang mga dautan, impyerno ang padulong na nila, ang pag-antos, walay katapusan. Wala na sa mga tao nga walay Diyos. Wala na. Busa mga isuon, kamo nga naminaw karon, pabalandong ko ng pag-ayo. Kining pulong na akong gibasa, gikan sa Biblia, pulong sa Dios. Kadiadto pa ha, nanawagan ang Dios sa tao, nga mubalik kaniya, maghinulso sa mga sala, usahan paghusay ang mga sala, kasi mo paselo sumadagayon gayon, o makabatong kita, o pasiluhan sa mga sala. Pusog sa akong kapanahon ng karon, ang Ginoong Kristo nagtawag sa mga tao, nga mubalik na ito kaniya, maghinulso sa ilang mga sala, biyaan ang sala, biyaan ang bisyo, biyaan ang kanang buhat na kalibutan, ng masupak sa kasubuan sa Dios, o magkinabuhi, nga may pugong sa tao galingon, kinabuhing mataron, kinabuhing Diyos nun, samtang niya pa ito ng ibabaw sa yuta o nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Mga isulok ko tamasayo ito na sa mabalik ang Ginoo. O tamasayo. Apan ang ilhanan sa ihang pagbalik sa kalibutan, niya na ato na nakita. Sunod-sunod ang trahedya. Sunod-sunod ang lino. Sunod-sunod ang bagyo. O ubang pangpangitabo sa atong kapanahon ng taong mga Hesus. Busa, magandang ta. Ha? Minahal ng mga naminaw karon, wa man ko makailakan ninyo, o kamo sa buong makailakan ako, pero ang kining pulong karon, nga inyong madungo, nga inyong makita, nining broadcast karon atong kahimo, alam ni kaninyo. Balik sa Dios, samtang may panahon pa. Unsa pa?
Ingon ang Ginoo sa iyang laing pulong diri sa libro kapag ng propeta Isaias. Diri sa libro ni Zacarias. Ni Zacarias na usa kini ka propeta mga igsoon nga may gisulat pod mahitungod sa mga tawo nga walay pakialam sa pulong sa Dios. Unsay gingon ang propeta Zacarias? Palinawa. Zacarias kapitulo 7 versikulo 11 niya. Apan sila na nagdumili sa pagpatalinghog o minggabling sa ilang minggabling sa mga abaga o gisampungan ang ilang mga igdulongog aron sila dili managpatalinghog. 12. Oo, ang ilang mga kasing-kasing ilang gihimo nga ingon sa bato nga sama sa diamante. Mga igsoon ka ng diamante muna isa sa pinakagahi nga bato sa tibuok kalibutan. Kanang salamin amo man ang trabaho sa una, gahi pag ng salamin. Pagkagahi sa salamin, apan kung among tabaso sa diamante, mabuwak ang salamin. Sa pa, mas gahi ang diamante kaysa salamin. Ingon ana ang paghunahuna, pagtanaw sa Dios sa kasing-kasing sa mga tawo nga walay Dios. Sa mga tawo nga kung pahiyagan sa pulong sa Ginoo, ang uban di magtagad, di maminaw, walay panahon. Sama sa diamante. Pasubon ko magbasa ha? Oo, ang ilang mga kasing-kasing, ilang gihimo nga ingon sa bato nga sama sa diamante, kagahi. Tingali ko niya sila makadungog sa kasubuan o sa mga pulong ng ipadala ni Jehova sa mga panon. Pinaagi sa Espiritu, pinaagi sa unang mga manalagna. Busa nidangat ang dakong kaligutgot gikan kan Jehova sa mga panon. Dakong kaligutgot mga igsoon. Ang nahitabo sa Cebu, pila ka buk nga matay. Matod pa sa balita, 72 person ang nangamatay. Sa Davao, wala pa'y balita ng igsoon, kaya kahapon pa man naglinog. Wala pa'y balita. Baha, linog, gutom. Mga igsoon kini panghitabo nga, gipahinumdum sa Dios sa mga tao ang panghitabo sa kalibutan na kini ilhanan nga ang kalibutan hapit na matapos. Hapit na moabot ang katapusan sa panahon nga gitaganas sa Dios kanato ng igsoon. Busa alang kini sa mga atong mga kababayan na Cebuano o bisan pa sa mga dili Cebuano, bisan sa ubang mga tribo nga makasabot sa Cebuano. Balik kamo sa Dios samtang may panahon pa. Ayaw pagpagahiya ang inyong kasing-kasing sama sa diamante. Minahal ng mga iso, pahumuka ang inyong kasing-kasing. Pahumuka. Samtapan ayo na kinipulong sa Dios kamatuunan. Mo'y maghatag ka na itong kinabuhi. Muna ipamulong din sa Kristo. Ang giingon niya nga, ang atong kahimtang sa kalibutan, duha kahugna. Una, pisikal. Ikaduha, espiritual. Ang espiritual magsugod ng mga ison, kung ang tao makasabot na sa pulong sa Dios. Ang tao, magikan sa pagkabata, di pa na makasabot. Pag abot na nagsayas, 7, 8, 9, hento na sa 10, magkasabot na siya. Mahibalo ng balansing ang ina doon kung kamatuoran di ay. Baka desisyon na ang bata ng edad 10 pataas. Nga ang panahon, karon panahon sa pagbago sa akong kaugalingon, kaya ang pagbiya sa kasalanan, karon may panahon na. Samtang may panahon pa ta. Mga igsoon, samtang may panahon pa kita. O alang sa mga Kristiyano na akong binahal ng mga igsoon, kini alang sa kitang tanan na labi na sa mga ministro. Ang pulong sa Dios alang sa tanan, walay gipili. Naobserbahan ako sa atong panahon karon, daghan sa mga Kristiyano nga nakontento na lang sila sa unang buhat sa grasya. Ang salvation from sin. How about ang salvation from committed inherited sin? Unsa di ato balang pasagdan ang saad sa Dios nga ingon ang libro sa Hebreo, hunong na sa unang pagtulunan ni Kristo. Kung saan na pagtulunan ni Kristo? Ang paghinuso sa sala, ang pagpatong sa kamot, ang paghisgot hitungod sa kamatayon, sa paghukom, o magpadayon ka ngadto sa kahintita. Di ba na sa Hebreo, chapter 6? Gipawulong na sa Ginoo. O kung dili ato paningkamutan na ang hingpit na pagkabalaan, mga igsoon, takyas kang tanan, kung muna'y manghitabo. Apan maningkamo ka. Maningkamo ta. Kung sa ingon niya sa Hebreo 12:14.
Paninguha ang pakigdait sa tanan mga tao ang pagkabalaan. Na kung wala kini, wala bisan kini nakita sa Ginoo. Pulong sa Ginoo mga iso. Nagpasabot nga, dunay babala ang Dios nga ang kinabuhing balaan, kinabuhing matarong, kinabuhing Diyos ng karong panahon sa kalibutan, atong paningkamutan, samtang mahigay pa. Ha? Mga minahal. Huna-huna pag ayo ang imong kinabuhing spiritual. Basig kulang na, mga minahal. Ayaw kontento sa unang buhat sa grasya. Kaya kanang kaluwasan, di man kumplito kung wala na ito masinapit ang ikaduhang buhat sa grasya. Di ba yun ng Biblia? Ang kasalanan na tinuyo, kinursulan. Ang kasalanan na panulundon, ang pamaagi lamang ang bautismo sa Espiritu Santo aron masunog ang karnalidad sa atong kalag, sa atong pagkatao, sa atong pagbating lawas nun, pagbating yutanon, pagbating yawanon, kalibutanon, masunog na isoon, pinaagi sa gawang sa Espiritu Santo, o sa dugo ni Kristo, nga naula sa krus Kalbaryo, ang natong tanan. Abi niya may isoon, kanang kalibutanon panguna-una, nagika na kang iba, ako masahon na, niya sa Biblia. Gika na kang iba mga isoon, atong inahan. Niya. Dinhi sa Genesis Kapitulo 3, niya. Kapitulo 3, versikulo 4 o 5 niya. O kaambitin niingon sa babae, dili gayud kamo mamatay. Kay 5, kay himbaluan sa Dios nga sa adlaw nga mukaon ni sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo sa daotan. 6, og sa nakita sa ubay nga ang kahoy maayo nga kanon og nga kini makalipay sa mga mata og nga ang kahoy tapos tinguhaon aron makapahimong makinagmanon sa tao. Nikuha siya sa bunga niini og nikaon og gihatagan niya ang iyang bana og nga kauban niya og nikaon siya. Sa tabang isuon, nagikan kini sa atong inahan ang karnal nature. Inosente sila sa ilahang kinabuhi sa unang nga sila gilalang sa Diyos nga matarong. Diyos nun, masilundon, balaan o puno sa gugma. Nawala na sila. Ngano? Kaya misulot sa una-una sa atong inahan ang kalibutan ng una-una. No? Kung sa inyo sa size, o sa nakita sa bay, matanawan, o sa nakita sa bay, nga ang kahoy maayo na kanon o nga kini makalipay sa mga mata, kalipay sa mata, o nga ang kahoy takos tinguhaon aron makapahimong makinagmanon, makinagmanon sa tao. Nikuha siya sa bunga niya og nikaon. Sa tapa, nasa una-una sa atong inahan. Mahimong makinagmanon, mahimong sama sa Dios nga may balo sa mayon sa dautan, og nga takos tinguhaon. No? Walay pagkalayo ni sa gipamulong ni Apostol Juan sa unang Juan Kapitulo 2, versikulo 15, 16, 17. Ayaw higma ang mga butang sa kalibutan. Unsa man sa kalibutan? Unsa man kay libon sa mata, kay libon sa unod, ug ang pangandak sa kinabuhi. Kini puno nga gisulat ni Juan naa sa Genesis. Gikan sa atong inahan, mao na atong napanunod minahal nga mga igsoon. Busa kita mga Kristiyano ato punong pamalandungan. Wala ba sa ato ng mga butanga? Wa ba ta mangandoy nga sobra-sobra sa mga butang kalibutan? Sa English pa, which is your priority in your life today? Hay may labaw sa imong kinabuhi? Ang mga butang kalibutanon o ang mga butang espiritual na walay katapusan? Nahibalo man ta mga igsoon nga ang kalibutan nagakaduola ang katapusan. Apan ang atong kinabuhi espiritual paingon sa walay katapusan. Magpili ko ta sa mga ato. Mga Kristiyano, mga igsoon kong mga Kristiyano, hagit ni sa matag-usa kanato mga igsoon. Naay solusyon ang Dios sa gihimo sa atong inahan ang amahan nga si Adan o si Eva. May solusyon ang Dios karon. Pinaagi sa bautismo sa Espiritu Santo, pinaagi sa gahom sa dugo ni Kristo o ginagi sa tabang sa Espiritu Santo, mahinluan ang atong kalag, ang atong karnal nature, ang atong depraved nature, mahinluan ang mga igsoon, pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo sa dugo ni Kristo. Mahimo na, musa, aning kamutan nato ang pagpakabalaan. Inom niya,
nag-warning ang Ginoo. Paningha ang pakigait sa tanang mga tao ug ang pagkabalaan nga kung wala kini walay makakita sa Ginoo. Nganuman mga isuon ang langit alam lamang sa mga matarong, alam lamang sa mga balaan, alam lamang sa nagsunod sa mga kasubuan ni Jesucristo. Ang impyerno alam sa mga dautan, sa mga makasasala, sa mga tao nga walay kahadlok sa Dios. Di mo ta gusto mga isuon ato ta sa silot nga walay katapusan, di ba? Minahal mga Kristiyano, tinaot na kining akong gibasa sa Biblia, mapamalandong ninyo. Ayaw ka kontento sa unang kasinapian sa grasya sa Diyos. Tinuha ang ikaduha. Paling kamuti mga igsoon. Kaya aron nga matuman ang sa Biblia, salvation is not complete without sanctification. Aron matuman ka na igsoon, atong buhaton ang tanan. No? Busa hinaot nga hinaot nga kini may igsoon nga broadcast atong pangayon ang tabang sa Dios na makahatag kini og encouragement sa tanan. Di lang sa mga naapas kasalanan, di lang sa tanan na layo sa Dios, kundi alam sa mga Kristiyano. Paningkamutan nato ang hingpit na pagkabalaan na maisugo sa Dios kanato nining panahon sa kalibutan. Daghang salamat sa mubong mensahe nga atong napagsalusaluhan ning oras sa karon. O nga ang Diyos magkaparalan kaninyo, mga igsoon, minahal na mga igsoon, labi na sa broadcast na ito igsoon, Cebuano version. Daghang salamat sa Diyos. Amen. Salamat sa undanon nga mensahe sa atong nga Dios. Ninintak na sa kagabion. Salamat sa atong igsoon, Brother Edcor Coraraton, nga padayon nga nagamit sa atong nga Dios sa pagpahayag sa iyang mga pulong bisan sa iyang pangidaron. Apan salamat nga makita nato ang iyang pagpaningkamot na magamit sa atong nga Dios, o kita nato ang iyang concern tayo sa kalag sa mga tao, labi na sa mga wala pa nakaangkon sa grasyang kaluwasan. Giawhag yun ang matag-usang atong lawaton si Kristo, ang masinati nato ang grasyang kaluwasan. O matod pa sa mensahe, alang sa tayong mga Kristiyano, dili ta mangontinto sa kahimtang nga naapata sa justified state, o wala pa nato naangkon ng kahimpitan sa pagkabalaan. Na mga igsoon, salamat kayo sa pulong sa atong nga Diyos nga nagpukaw ka nato, nagpahinumdum sa matag-usa, o nagpakawan sa atong spiritual ng mga kinabuhi na sa kagabihon. O akong gihatag ang higayon sa atong igsoon nga Brother Keith, ang co-anchor, sa pagpanguna sa closing prayer. Brother Keith. Gampo ta mga igsoon. Amahan nga langit nun Dios nga labing amahanan sa tanan. Salamat sa Dios taknaan sa kagabion. Sa higayon sa amahan nga kami nakadungog sa imong mga balang pulong. Pinagi o Dios sa imong mensahero. Salamat amahan sa mensahe nga imong gipadangat sa matag-usa. Sa mga pagpahinumdom, mga pahamangno o Dios, pagundiin kung kami magpabilin sa kasalanan. Doon nagay kami panubagon sa umabot ng mga panahon. Tabangi o Dios ang among mga tigpamanyaw ning taknaa sa mga wala pa nakaila kanimo. Nato Dios nga ilang ipahumo ka na ilang mga kasing-kasing. Andam silang magpaubos alang sa pagdawat o Dios sa imong gitanyag kaluwasan. Kung kundiin ang tao nga magkinabuhi kayo nga balaan o matarong na ining panahon na sa kalibutan. Tungod kay ang tanang mga butang nga adunay sinugdanan, adunay may katapusan. O kining mga butang nga nagatapangitabo Dios ining panahon na usaramang kini nga timailahan nga ang kalibutan o Dios nga among gipuy-an dili kini mulungtad sa walay katapusan. Sa nawamahan ang among gipangayo kanimo nga kining mga panghitabo Dios makahatag kinig pamaagi aron usab nga ang mga tao Dios nga nakalimot na ikatulog mahimong mahigmata sila o Dios nga nagkinahanglan sila kanimo nga mahimong ang kaluwasan nga imong gitanyag sa matag-usa
ilagay yung paninguhaon kabuton sa ilang mga kinabuhi. So mala sa imong mga pulong, kung diin ang tao, kung diin nagpatuyang sa kalipayan, patay na samtang siya buhi pa. Basta salamat to Dios sa imong mensahe, imong ipadangat aron usab nga ang mga tao Dios nga nahikatulog tungod sa kasalanan mahigmata. Ug among gilauman o Dios sa gituhuan nga kining imong mga pulong mobalik yun niyo Dios nga adunay bunga sa ilang mga kinabuhi. So salamat to Dios sa ning kahigayuna nga padayon gipakita nimo Dios sa imong gugma og kaluoy alang sa matag usa. So salamat ug dalaygon ka sa walay katapusan o kini imong gipangayo pasalamatan ka sa ni Jesus. Amen. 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 Salamat sa tumbing nga Dios. Salamat nga nagmadawgon ang iyang buluhaton intak na sa kagabion. Salamat sa itong mga igsoon nga padayon nagasubaybay gikan pa sa pagsugod sa itong programa broadcast intak na sa kagabion hangtod karon sa pagtapos na nagapabilin. O salamat sa ato